Good morning. Ang dami kong hugasan. Ayan, ang dami kong hugasan. Ayan po. Yan, mga hugasan yan. Hugasan, hugasan, hugasan. Hugasan, hugasan, hugasan. Tapos nandun pa yung hugasan. Yan. Daming hugasan. Yan. So, yan po ang hugasan natin. Pagka dumi-dami. Oh, di po ba? Yan ang huhugasan ko ngayon. Dami.